Sakit? Pero sa kanisimba, katoliko ka? Nasa ka pa ni Simba? Pila na kabulan? Dugay na? Pila na ni Kadlaw? Bulan na eh? Ha? Bulan? Kalimutang sakit? Bulan na? 2 weeks na. Nagtig ka mga medicine. Mamayo? Spread ko lang. Nasa labat eh? Sakit? Sakit na eh? Iskasa. Pagpunta. Iskasa. Kaya mo tutol na doon. Ito niya mo gaan. Pero sabi ko nimo. Pagka. Sa ulo nimo. Para sa ulo.